Diya karon diri sa tuang police station, no? Itong bisitahan ba kay Atong sa taon ko. Ba, kay doon na yung pakalan do, yung istorya ba? Especially nga to ang mga critics sa pulisan. Mamaya itong laruon. So karon atong yung band tanawon yun. Fresh na fresh yun gikan diri sa Ocanon City Station. Yeah. Ito sa police station na. Sa taon yun. Ato ang mga kauban sa Juan. Sir Salva. Sir, good afternoon. Kumusta? Ako rin si Corporal Salma, duty nga custodian officer, assigned sa City Police Station. Diyan nakaroon sa press para magkuhan sa atawang suspitsado, patungkol na po nga pangungkap sa Gisano. Ato lang laruhon sir, kaya na yung pakalat ng istorya nga, doon na tayo pakabog nga, paanaw man, makay, atong mga suspects, kung saan siya tinuod ba o bakit na siya? Dili na sa tinuod. Itong masuk Sir, pwede lang ito ma-check. Maroon Maroon ko sa atis, maroon ko sa maroon ko baka ha. Pwede na ito. Mabatunaan na to nga wag yun. Nahagin sila. Pwede. Atong tawagon nagsatag sa atong suspitsado. Sige sir. Ayaw. The better. Sige. Okay? Okay, paminaw. Ano to ni Juan? Monte Alto. Punti Alto ha, So giroll call karon ang kaning mga nasikop Gawas tayo no paligog. sa katong nahitabo nga pagpanglungkab sa Paisano. Quezano. Sir, hindi na ito pwede makita na. Ang yun si Sir Monte Alto, kay alam ko sa siyang seguridad, pagod sa mga lugar po niya kuwan. Siya po kaya masuta sa pagkakas sa iya ha. Nagkaroon suspect kung saan, yung sila convicted no. Katungod mo na nila nga awan. Yes sir. Itong respetuhan ang katungod nila, sir. Yes sir. So usap pa lang na siya sir. Usa pa lang. Okay. Sa- Si Mundial ko, mo rin taga mulabe, sir, no? Kung dito sa'yo. Okay, okay. Sige, Isa. sunod na po. Atong sunod tawagon si Juan. Villarminte. Maniyo po ni Villarminte. Villarmente. Para masuta ginato nga fake news. Pagkawang tungkol sa kita si Villarminte. Dong, ikaw to si Villarmente, dong. Okay ra, pamatay mo diya. May problema. Dili tinuod to nga. Nakulangan ang mong duha ka buok. Okay, sige, salamat ha. So, ikaduha na siya. Kaduha. Duha. Wala pa itulo. Atong tawagon si Juan. Pero wala rin ang Patulaso. makalat ng fake news ko. Hilig sa kanya. Patulaso. Maniyo po ni Sir Patulaso. Okay? Katulog. Patulaso. Patulaso. Blaw. Okay na, sir? Okay na, sir? Okay, sige, thank you. Okay, tuloy na. Kaupat si Paterna nga Francis. Okay. Francis Paterna. Mr. Paterna, katong tagatang So personal mismo na to gisuta ang mga kiglaan. Okay. Tong mga suspect no sa nahitabo nga lungkab sa may Quezano Capital Uzamis. Sana lang. Kay naman sila karon dinhi no. Temporary yung nakadetain sa tuang Uzamis City Police Station. Para ato yung mas masubay. Atong ikalima. Okay, ang kalima. So, ito lima. Paterna. Okay rin ka, sir? Ano daw kung kamay mo? Klaro. Oh, Okay. mad. Okay. So sir, tinuod sir nga kumpleto mo diha 5. Oh, Kumpleto mo 5 diha. kompleto sila lima ha. Dito. Pwede na to sir, kanang countdown gid na kato silang 5 gyud diha tanan. O bisag magtalikod lang sila. Oh. At least or masita karon. Talikod ro, talikod. Talikod lang, talikod. Oh. Para ma-check ginato sila nga lima na sila. Tulo. Tulo, Apat. upat, Kalima na si Juan. kalima. Kompleto. Ito sila ha. Okay. Ito na. So, kompleto sila. Ili tinuotong ba na? So dili tinuod nga adunay ni panaw sa mga suspek o adunay namatay sa mga suspek. So klaro tinaw tataw kay nato makitaan kompleto ang suspek.
So way basihan ang mga nikatag na fake news nga adunay naikabsans kinabuhi nga usa sa mga suspek sa nahitabo nga lungkab dito sa may Gaisano. Diin kini sila nasikop sa gipahigayon nga follow up operation sa tuang kapulisan ug napasakan na usab ang kaso batok kanila. So mo ni mga kaigilaan, no? So ato mismong gibisitahan, no, dinhi sa to ang police station ang nasoy nga balita aron ya mapaabot nga na kaninyo, no, aron na tataw ninyo nga maasaksihan, no, nga kumpleto ang 5 ka mga suspetsado nga napasakaan og kaso nga robbery sa natigayon nga pagpaglungkab didto sa may Gaisano Capital Ozamis nadtong a New Year. So mo na mga kaiglaan ang mga kasayurang impormasyon nato nakuha karong hapuda gigadidi sa tunay mutangan sa Ozamis City Police Station. Kini ang inyong tigpalita sa Misamis News Network, Glenn Roluna. Mayong hapon kanaton tanan og keep safe.